pasiuna, naduog nato ang tema gayod sa mga pagbasa karon nga walay lain kundi ang hiyas nga mapausanon, the virtue of humility, of being humble. Sa unang pagbasa, gikan sa basahon ni Sirach, gihatagan kita og mga puntos kung kita mahimong mapaubsanon. Una, ingon niya, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini labaw pa kaysa mga gasa. When we are humble in all the things that we do, people will love us more than anything else. Muna usahay, makabasa kita sa Facebook, katong mga moingon nga kung karon nga panahona, dagang kay kwarta, dagang kay mahatag sa uban, they really love you. But when you have nothing anymore, wala na gayod sila nga nagmahal kanimo kadtong daghan ka pay kwarta. But when we are humble in doing things, na dili gayud kita magpasigarbo, dili kita mahimong hambugero, no? When we help others, we help with utmost humility. People will remember us. Munay una nga punto nga giingon sa basahon ni Sirach. Ya, ikaduha nga punto nga when we are humble, ang atong Ginoo mahimuot kanato. Kini nindot gayod nga pamalandungan nato. Especially kay anaman kanato kining kahuyang nga usahay o sa makadaghan nga higayon anagayod kining garbo kanato, kining pride nato sa atong kaugalingon. So when we are humble in everything, kay diha gayod sa mao nga pagpaubos, muila gayod kita sa atong Ginoo. Muila kita nga ang tanan nga naa kanato grasya gayod o gasa nga gikan gayod sa Dios. And so mahimot gayod ang Dios kanato. The more that God will bless us. Pero kung ana gayud ang garbo kanato, and we would see that everything that is in us, moingon kita sa Tagalog pa, ay mao gani nga ako nagpakahirap. So galing ito sa pawis ko, lahat-lahat ng nasa akin ngayon. Well, it is not anymore acknowledging that everything is a grace from God, kundili pinagilang sa imong kaugalingong paningkamot. Ang atong Santo Papa Emeritus, Pope Benedict XVI, siya ningon sa iyang panahon nga siyang Santo Papa, kung aduna may dako nga sala karon sa tao, nga ang tao karon masyado na siyang magaling. Ang focus sa tao ana sa iyang kaugalingon. So di na siya muila gayod sa Dios, which I think is really true. Kay tanawa ang atong mga panggamhanan as if sila gayod mga Diyos. They decide on so many things without acknowledging that there is someone who is more powerful nga maugayod ang atong Ginoo. So kung magpaubos kita, mahimot kanato ang atong Ginoo. Unya, ang ikatulo nga lesson nga gikan gayod sa unang pagbasa
gikan sa basahon ni Sirach nga kung mapaubsanon kita, makigsunan ko, then we know who we are. We know our skills, we know our capacity, no? Dili kita mahimong hambugero nga makaya nato ang tanan. No, for example, sa usa ka meeting, then moingon sila nga ikaw ra niini, ikaw ra niini, ikaw ra magbuhat niini. Well, if you are humble enough, then you know yourself. You know who you are. Sumaingon kayo siya nga, sorry, dili na ako na makaya. Pero kung hambugero ka, well, dawaton nimo hangtod gayud nga sa katapusan way nahimo tungod kay di man nimo kaya. So, mo na third lesson nga gingon gayud sa unang pagbasa, that when we remain humble, then we will come to know ourselves. Makaila gayud kita sa atong kaugalingon, our own skills, our own capacities, our own giftedness. Dili gayud kita mahimong hambugero. So, mo ni kining tulo nga lesson nga makuha nato sa unang pagbasa. Kung magpaubos kita, daghang mga tao ang malipay kanato, and they will always remember us. Dili gayod kini mga gasa nga atong gipanghatag kanila, kundili they will remember nga kita gayod humble nga tao. Ikaduha, nga ang Dios mahimot gayod kanato kung kita mahimong mapubsanon, o kung mapubsanon kita, we will come to know who we are. Sa kaduhang pagbasa, gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo, well, sa unang sa daan kasabutan, they would really see God as something, no? Nga angay nga kahadlukan kini nga Ginoo. Mo gani nga they were cowering in fear, no? Pero makaigsunan ko ang gingon sa ikaduhang pagbasa nga sa bag-ong kasabutan, sa pagpadala gayod sa Dios sa iyang bugtong anak, na sinati nato nga mga tao, o nasinati ang mga Israelita, o siyempre kitang tanan, even in our time, the humbleness of God through Jesus Christ. Kay kung wala pa gayod nagpaubos si Kristo, kay bisan pa gayod siya Diyos, pero siya nahimong tao sama kanato, aron lamang gayod kita maluwas, aron diya gayod mahitabo kining reconciliation with God, pinagigayod siyang kamatayon sa krus o pagkabanhaw. And so, through the humility of Christ, through the humbleness of Christ, nakita nato ug nasinati nato nga dili angay kahadlukan gayod ang atong Dios, kundili andam siya kanunay nga mo pakita, o andam siya kanunay nga magpasaylo, andam siya kanunay nga muhatag siyang kaluoy, andam siya kanunay nga maghatag siyang gugma kanatong tanan, because of this humility that we saw in Christ. Sa Ebanghelyo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, ang atong Ginoo nihatag siya og usa ka sambingay. But then this sambingay, this parable, it is divided into two parts. Ang una, kung ikaw dinapit sa usa ka kumbira, and the second part, kung ikaw ang magkumbira. So, sa una, kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Well, it is our attitude, makaigsunan ko, nga kung kita gayod dinapit sa usa ka kumbira, well, of course, we want to be seated
dito gayod sa maayo no nga lingkuranan. Kay kining atong mga table fellowship, kini mga kumbira gayod, mailamang gayod kung kinsa ang mga invited guests. And when we become one of them, well, pananglit, na-invite ang gobernador, unya, mulingkod pod ka dito sa table sa gobernador, murag kinsa pod ka, no? Murag sikat-sikat pod ka, di ba? So, that is why we really aspire nga makalingkod kita sa pinasidunggang dapit. Well, ang atong Ginoo ningon siya nga ayaw kay basen unya adunay mas importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha modol ug mingon kanimo siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. So in other words, know who you are. Know who you are. Kita ko pod kini nga temptasyon para kanato. Muna usahay makadung kita, kana social climber man na, tanawa o, dito siya naglingkod. No? Dito siya naglingkod. Pero kabalo man kita sa iyang kinabuhi. Pero tanawa, no? So we are being accused nga tingali tinuod pod, because this is also a great temptation to us. Muna bisan ako nga pari ninyo, no, kabalo man ko nga basta gi-invite kayo ang pari, dito man gayud siya sa pinaka anindot pod nga lingkuranan ni palingkod. But many times, being aware, I have to really wait, no, have to really wait. Adun ako'y kasinatian when I was in Lapu-Lapu, no, gi-invite ko sa usa ka kasal. Unya ang family sa lalaki close gayud kanako. Di siyempre pag-abot nako kay na late man ko kay kabalo man ko nga dagampay mga ritual sa kasal, no. So di pa man na mukaon dayon, pero pag-abot nako wa man sila nangaon, no. Mo na pag-abot nako gi dalagid ko dito sa presidential table. So dito po ko naglingkod-lingkod dito, no. Pero kabalo ko nga ang presidential table para na sa mga maninoy maninay. Unya kay niabot man ang abi nila absent kay wa man sa simbahan. Kay mo may giingon kanako, dihala ka Father kay wala man to siya, no? Niabot man siya. So kabalo ko nga ang lingkuranan para gud na sa iyaha. Mao nagka-problema sila. Then I stand up, no? I stand up and I said, dito lang ako kauban sa mga taga-kumbento. So naghimo lang ko og kanang reason. Diri kay wa ko kaila diri, wa ko kay istorya didto, kay maka-enjoy ko didto, kay naay kay istorya didto. Kay nagka-problema na gayud sila. Of course, dili po nila gusto nga ako patindogon didto. So ako na lang ang nagkusa nga motindog gayud, mo transfer aron ang maong nga maninoy og maninay nga wala gayud dito sa simbahan makalingkod sila sa pinasilunggang dapit. That is my experience. Muna very careful nako after that. Very careful nako, no? Basta dadon ako sa presidential table, very uneasy na ang akong attitude, no? Kibasin unya moabot ang gobernador, moabot ang congressman, unya kinsa man ang kining naglingkod diha. Ay sira man ang pari sa shrine, asa man ang shrine dapit. Unya ako man na ang gobernador sa Surigao, no? So siyempre maulawan kita. So
let us just be careful kini ang lesson nga gihatag sa atong Ginoo karon. Kaduha, kung ikaw ang magkumbira, kung naminaw mo maayo, kini nga gingon ni Jesus sa ikaduha nga bahin sa mga sambingay, wala man siguro naghimo ka nato nini. Kay bisan ako sa akong pag-birthday, wa man ko magkumbida sa mga bakol, mga piyang diha, mga butah, no? Wa man ko mag-invite sa ilaha. Isa man akong inviteon, no? Siyempre ako mga friends, mga amigo, mga kaila diri sa shrine, no? O ginay akong inviteon. So, sa pagkatinuod lang, maglisod kita sa pagtuman nini. But the point nga gihatag kanato sa atong Ginoo nga ngano nga kining mga kabos, mga bakol, mga piyang, mga buta ang atong imbayton, atong dapiton tungod kay sila makaigsunan ko, dili sila makabalos gayod. If we invite our friends, then immediately after sa party, before they go, moinguman sila nga, oy, sa birthday ko ha, kinanglan na ka dito. No? So, makabalos gayon sila. The point lang sa atong Ginoo, let us not forget the least nga mga brothers and sisters nato. No? So, in whatever way, no, in whatever way nga sila mahatagan pud nato sila og importansya kana buhaton nato. I know there are some of us nga sa ilang pag-birthday, they would say, I want to be creative this time, no? So ang creativity nga ilang gingon, magpak sila sa pagkaon, unya mosuroy-suroy sila sa kadalanan, no? Ya do na sila yung makita nga mga makililimos o mga bata diha, tagan nila, no? Tagan nila. That is a creative way of doing things. Napod na yung mga uban, they would really go to the prisoners, no? Mubisita sa mga naa sa presuhan o then dito gayud muhatag og pagkaon, no? During their birthday. Whatever we can do, the point lang makaigsunan ko is let us not forget kini nga mga tao, no? Kini nga mga tao sa atong Kristohanong katilingban. They also deserve what other people deserve, no? Although sila mga kabos, mga buta, mga piyang, mga bakol o sa panadiha, no? They also deserve the dignity that we have. So kung pananglit ana kitay ma-encounter nga sama nini nga mga tao, no, ayaw pagdumili pagtabang kanila, ayaw pagdumili sa pagpaambit sa gasa nga anaa kanimo. In that way matud pa sa atong Ginoo, baslan kara sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Well, siguro the best nga ma-remember ko kining gingon ni Jesus, whatever you do to the least of my brothers and sisters, you have done it unto me. So kana siguro, no? So ayaw kalimot kini mga pobre, kini mga kabos ug uban pa. They too, mga anak pod sila sa atong Ginoo. So makigsunan ko, there it is. The lesson on humility. If we want to enter the kingdom of God, kinanglan gayod magpaubos kita. If we want to be great in the kingdom of God, kinanglan gayod magpaubos kita. Lisod kini nga virtue, no? It is really difficult to live kining virtue of humility. But then if we always ask the grace from God, no? O when we are constantly aware of ourselves, mawala gayud kining garbo nga naka nato. And little by little, we live in the spirit of humility.
the Spirit of our Lord Jesus Christ diha sa iyang kasing-kasing nga mapabusanon gayod nga kasing-kasing ni Jesus. So paningkamutan lang nato nga mapuy-an nato kini nga lesson nga gihatag gayod sa Dios kanato karon nga Domingo. Magpaubos kita kay diha gayod sa atong pagpaubos kita gayod ihatag gayod sa Dios kanato ang kinabuhing dayon, ihatag gayod sa Dios kanato nga kita magpuyo sa iyang gingharian. Amen.